Hi, hello, may buntag may utong hapon yung tanan dira mga bayot kung asa nung himutang. Maayong paglantaw na pod karon sa akong video. Ang inyong silingan mga bayot na napod diri sa kusina mga bayot no. Gumikan kay magutad-gutad na pugod diri karning baka mga bayot moy ako ang recipe nga gamon karong adlaw. Umoy akong ibutang sa lamisa ug gamong sudan. Kaniadto mga bayot sa among kabukiran mga bayot nagakaon ra big baka mga bayot ug naay fiesta ug naapod oy kumbira bitaw sa barangay mga bayot ug dili mga bayot na ibabakil-kil nga baka sa silingan. Nami baka kaniadto mga bayot dayon braman-braman tong pagkabakahabab dako-dako gid mga bayot para kadakas akong kadagwayan mga bayot no pero katong bakaha mga bayot dili to madaruhan namo kaniadto ug napagid mga bayot og magpula-pula kag sanina dinha mga bayot nga magbalhin-balhin anang baka mga bayot mo gukod nimo dinhi mga bayot aning syudad nga mo ang gipuy-an mga bayot ko kakitag baka-baka nga gabaklay ng kadalanan mga bayot no narana sa mga province mga bayot kay mo manay source mga bayot magbuhat og butter bitaw mga bayot magbuhat og mazum-mazum o yogurt ba mga bayot yon butangan po na nila mga bayot o gatas-gatas bitaw mo na ilang source dinhi mga bayot nga baligya-baligya unya kanang ilang mga gatas dinhi mga bayot mga natural gyud o mga organic kayo mga bayot ba kaniadto mga bayot kainom si Karina ana mga bayot pero ako ang giluto-luto mga bayot no gipabukalan nako mga bayot nako gipainom ni Karina mo na ang ilang mga kutis dinhi mga bayot mga hayag pasban piper mga bayot gumikan kay kanang mga prutas mga vegetable diri mga bayot mga natural nga milk mga bayot nana diri mga bayot mo nay kanunay nilang kanon o imnon bita-bita mga bayot ay nani mga klasihang kalanuna mga bayot lamay gidon ta kay ni sabawan mga bayot nya og sabaw-sabawan ako ni mga bayot magsigop-sigop ni mga bayot ako man poy mosigop mga bayot kana ako mga kagupa di man po na mosigop aning sabaw gamay-gamay ra ko ang gibutang nga onion mga bayot no gumikan kay kaning ako mga kagupa mga bayot di ganahan og daghanon ning onion mga bayot basta inaaning klasihang kalanuna unya minabsent magani ang ahaw sa na mga bayot kay klaro pagka-istorya mga bayot dinhi halason nga kuwang mga kagupa mga bayot dinhi kubrahon og mga kaliwat mga bayot pero di na sila ganahan sa baho sa ahos mga bayot murag mang bugskag ng ilaang mga himbis mga bayot o kanang mga kaliskis mga bayot makatimahon na sila sa baho sa ahos. Nakatagbo-tagbo ko ganito og turmeric powder mga bayot pero sweet sa mua mga bayot pero mga bayot diri mga bayot daghan kay ng mga turmeric powder lahi color mga bayot. Daydor mulagom-lagom ni parehas akong nawong kalaguma mga bayot. Gibutangan ako mga bayot og soy sauce mga bayot. Daghan kay soy sauce diri mga bayot ang ako ang nahitagbuan diri sa planeta nga ako natungtungan mga bayot. No makapili lang ka mga bayot pero sa mua kaniadto mga bayot tuyok mga bayot usara gyud ka buka kung natagbuan. So katong mga tawo dinha nga kulang og mga protina lami kaning karniha og mo ni inyong gamon kay sigon pa sa akong pag-research mga bayot kani kunong pagkaon sa karning baka daghan kuno kay nig mga benepisyo sama ng protein iron vitamin B12 ug zinc kuno mga bayot nakaibalo-ibalo ko ni kaniadto mga bayot kay adto bang pormerong pagpakaon ako ni Karina og mga solid foods mga bayot ang katong pidya ni Karina mga bayot nga kasin sa ako mga kagupa mga bayot gitagaan ko niya og kanang food table ba mga bayot ug unsay nga ipakaon sa bata mga bayot unya kaning karniha mga bayot usa na dito nga gitatak atong booklet nga yung gihatag nako mga bayot unya na dito ang mga benepisyo mga bayot ug mukaon ang usa ka bata na mo na iyang mga benefits sa iyang kalawasan ba kaniadto sa mong kabukiran mga bayot og dili utang ng kamunggay ng amuang gikaon-kaon mga bayot tik-tik raman taong lugaw mga bayot kaning kari-karni mga bayot makakaon ra man kaniadto mga bayot og nalagi oy mabakil-kil o makapanangambit ang ako ang mga ginikanan mga bayot og karning baka silingan pero dinhi sa planeta nga ako natungtungan mga bayot o ako na experience sa Karina mga bayot di gid inana mga bayot ug unsay angay ipakaon sa bata mga bayot ipakaon ipahaom anang baba mga bayot aron daghang mga benepisyo ng kilawasan ng iyang dawat sa iyang kinabuhi og moingon pug kagat-salasal mga bayot na mga bayot iapil ko nig hagbong dito mga bayot aron tambal-tambal man punig almo-almo mga bayot no bita-bita mga bayot iapil ko nig luno dito sa kuwang igamang nga kalanon mga bayot latan din ako nig usa ka oras mga bayot nya paglantaw nako mga bayot kabukal-bukal mga bayot unya kay hinawas siya mga bayot gumikan kay gidaghan man ang puna kog tubig nga gibutang lagi aron ma tender kuno ning unod ba inani pormaha mga bayot murag batsoy man siguro ni sa mua mga bayot kay di man gud ko makaingon mga bayot og tinula ni mga bayot gumikan kay wa man poy tandan nga galutaw-lutaw labi na gid ta kay ni mga bayot ibahog sa luto mga bayot no pero kay di man gyud pud sila inana diri mukaon mga bayot aw ako ning pamalhon-malhon mga bayot pero kanang galutaw-lutaw dinha mga bayot sarapon tana kayron limpyo-limpyo po natong agi mga bayot mahahala agud pud mga bayot ug wala na hitsura natong kadagwayan dinha mga bayot basta kanang kalanon nga ato ang gipang prepare mga bayot murag haswe-haswe pud lang tawon ba ug sarap-sarap lang po hisgutan mga bayot aw sweeto kay silingan na mga bayot kay gawas sa manolol may ko kani adto og piso anang kadagatan mga bayot man sarapay po kani adto og ito mga bayot ug dili mga bayot kanang ulang bitawan ang kasapaan kay ang pait-pait kani adto sa mua mga bayot madala-dala man og bingit-bingwit bita-bita mga bayot gilunod na nako ning atsal nga halang-halang mga bayot no nga kung ugangan mga bayot di mo kaon na ni mga bayot kay halang gyud ni mga bayot kay halang pa ni sa siling labuyo ni nga kuwang gipang timbol dire mao man gud po niyo i-request ako mga kagupa mga bayot nga mao kuno ilang kanon mga bayot actually mga bayot kapila na ko galuto og ginaaning kalanuna mga bayot gilamian man sila mga bayot asa ganing karing manok mga bayot nga kung giluto-luto nga adobo mga bayot magpanilap sila mga bayot mo nang ang yung silingan mga bayot gawa sa yaya ni Karina mga bayot aw kusinira po ni nila mga bayot nya maingon po ta diri kasawa-asawa mga bayot kay pinakaslan man ta
Unya paglantaw na ko sila ka parador mga bayot nakakita man ko cornstarch mga bayot ag timbol ako apil mga bayot aron malapot-lapot na iyang sabaw lang tawag ragon mga bayot o na ingog latik. Ini ka malamala ni mga bayot mo nagikaingon mga bayot og gihukad na siyang silingan mga bayot kay kumawa kagupa nagpaabot na sa lamisa sa butang ba.